Atensyon sa mga nanag-iya og motorsiklo nga wa pa makuha ang plaka. Adunay kapin sa 18,000 ka mga bagong plate numbers nga sugda na sa pag-distribute sa LTO Region 7. Sayro na ito ang detalye, pinaagi nining report. Kini ang bagong plate number sa mga motorsiklo. Nag-una na ang numbers kaysa letters. Giklaro sa LTO 7 nga usa lang ang plaka sa motor apan dunay RFID sticker nga ibutang sa atubangan. Color-coded usab kini, din orange ang naa sa Region 7. Makita ninyo ni kani siya ngay murag linya-linya, no? No. Oh. Muna siya ang RFID niya. So muna ni siya ibutang sa atubangan, no? Kay in the future ang inspection RFID naman. Giklaro sa LTO 7 nga unang batch pa lang ang 18,879 ka mga plaka nga niabot ang ilang ma-distribute. Ang backlog kini sa tuig 2018 gikan sa Pebrero hangtod sa buwan sa Abril. I-text ni ninyo. Muna siya. Oh, muning number. Ang reason na ni Sirton, social distancing, ikaduha, di ta ganahan nga daghang mahiubos, mari diri wala ilang plaka. Samtang giawhag ang matag-iya sa motor nga kinahanglan mo text una sa ilahang numero aron makumpirmar kung naa na ba ang ilang plaka. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.